What's up mga tol? Kaya ako tol, sayos buntag, kapaabot sa sakyanan company service padung sa SeaWorld. Kaya naliit na ta. So magbuwata sa atong service. Samtang magbuwata, tanaw-tanaw sa balito. So isa pa may traffic from adlaw, mingaw ang kalsada. Pero sa pikas lane ubay-ubay na, so magpaabot ako sundo atong pick up na to. Kaya magpaabot na guys, di ako karon sa St. Peter Chapel, Imus Road, Mega Chapel. Sa una guys, diri ko na assign way back 2013 as housekeeping before ko na ito sa Gutong. So after naman abot ko diri St. Peter, dito ko nagikan St. Vincent Hospital, kaning lugar o kaning establishment ako ay impact sa akong kinabuhi sa una. Kay sa una diri ko nagsugod o negosyo kautag kwarta. Sa una kay sa ako sildo murag di kayo dili sakto kuwang kaistanan isip sa ka empleyado. Sa una akong sildo dili kayo enough sa among panginahanglan sa una. Kay that time akong mama na stroke man, so on behalf sa akong si sister nga si Alona to sa Amerika, ako po nagtapang o nagsupport sa akong mama sa una. Kaya sa diyang na-stroke siya, ako'y nag-support sa iyang maintenance na tambal basta sa iyang konsumo. So sa una nga nagtrabaho pa po ang sildo na ko, dili kayo enough sa akong panginahanglan. So namita akong paagi nga mas muda ko akong income. So that time nagpautang ko kwarta, start ko 30,000 since 2000, if I'm not mistaken, mga 2000, mga early 2013, mga January. So that time akong sweldo, so murag mauna ni guys, naabot na akong service guys. So makita guys, mat di ana ta sa kuan. Salamat madam. Di ana ta guys. Madam, ano na lang ta para dito nagtip karon dito mabalaka. Ano na lang ka kanang 714 anak ka diha. ana lang. Dili na lang ka mag-text sa Dalas Jimmy. Ay dili kay Sige na kayo para makuan ba ha. Ano ka video ka ha? Bawal. Bawal. Iya man naging vlog. Wala iya man naging kuan siya misis, mo ni yang. Di manggod. Pre ko mga ka. Di ana guys. Ati kuwan sa mga kasakan ha. Ayaw ko Karbon dito ko ba? sa ati kuwan na. Wala magabatan ko. Adong ko isa ko Ay tanaw si ba kay kami para sa ko. So pa guys. ano napakita sa imo sis? Layo pa guys. Nag-vlog ko madam. Pauso ron sa kuan ba? Millennial. Ako makatanaw diha. Tanon bato sa mga tanon. Guys, adong ko isa ba? Padong duty. Yan duty. Sige guys, kay layo pa man ta, so sunod na kita sunod.